Mayong gabi mga kapaglaom, akong gitimbaya no sab ang tanan nga nagapakig-uban kanato. Yaning gabi una sa ato ang mga kapaglaom gikan sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao ug asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon, Pulong sa Kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga mao'y maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan o buhi nga paglaom. Gani, palihog mga kapaglaom, i-share kining ato nga programa live, i-mention sa inyong mga kaigalaan, pwede po ta makahimo sa pag-comment, aron daghan pagayon nga makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga ato ang pagasusihon karon mao, naguluhan ang bag-ong Jerusalem. Ug malipayon kita niining takna sa ato ang pagtuon karon, kauban sa gyapon nato ang atong partner dinhi sa Kanginan, Pastor Edgar Bohos, ang ato ang pinalangga nga church pastor dinhi sa Capital Center is the Church. Mayong gabi kanimo diha, Pastor. Kumusta ka? Mayong gabi, Pastor Kem. Salamat nining kahigayunan sa pagpadayon sa pagtuon sa balaang pulong sa Ginoo ngadto sa atong mga kaigsuonan o mga kahigalaan. Salamat, Pastor, nga ang Ginoo no pagmayon nato nga padayon kita karon sa ato ang pagkig-uban sa itong mga kapaglab din sa ito ang programa sa Pulong sa Kinabuhi. Pansadi pa mo padayon nga ito sa unahan mga kapaglaom o Pastor, ano na ba kayo gusto nga panimbayaon sab sa itong mga kapaglaom karon na nagtanaw? Akong panimbaya dia atong mga higala nga kanunay gyud nagsunod, Pastor Kem, sa atong programa. Salamat kayo sa inyong pag-share o sa pag-comment nini kay pinaagi nining atong pagtuon sa matag Domingo o Miyerkules, nakahimo kita sa pakigbahin sa pag-Bible study sa atong mga kahigalaan nga wala pa gyud maka tuon. Yes. Pastor Kim, or wala pa sila magid masabti ba ang kinatibuk-an nga mga prinsipyo diha sa Biblia. O pinaagi nini, Pastor Kim, God willing, no, by God's grace, masabtan gyud nila ang kung unsa gyud ang kagustuhan sa atong Ginoo sa iyahang mga katawhan. Nindot kana tinuod kana kapaglaom, Pastor Bohos, og mga kapaglaom. Nindot kaayo na usab ang ato ang tukion nga suhito karon sa ato ang pagtuon sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa kita mo sugod niini ato kining pagabuksan pinagi sa pagpangaliya nga mangayo kita og tabang sa Ginoo alang sa pagsabot nining mahinungdanon kay mga butang alang sa pagkat-on diha sa kamatuoran. At hangyon si Pastor Boss alang sa pagampo. Magampo kita among maluluyon gamhanan nga Dios nga naka sa imong trono sa kalangitan, amo kang gidayeg gipasalamatan karong taknaa ug sa tibok namong kinabuhi tungod sa imong kaayo ug sa imong mga panalangin nga imong gihatag kanamo Amahan. Nining mga orasa samtang kami magasugod usab sa pagtuon sa imong mga balaan nga pulong may tungod sa bag-ong Jerusalem nga imong ihatag bilang ganti kauban sa kinabuhi nga walay katapusan sa imong mga katawhan. Tugot ti Ginoo nga kining among pagtuon mahimong mabulokon o hapsay masaysay namo kini nga sa labing simple aron Ginoo daghan usab ang mapanalanginan ini lakip kami og amo gayong masabtan sa simple nga pagsabot aron Ginoo kini among maaplikar sa among kinabuhi samtang kami nagulat ni anang imong ikaduhang pagbalik aron kami Ginoo makapuyo na gyud niining among pagatun-an karon bag-ong Jerusalem sa langit unya nga imong gitagana alang sa imong mga kaanakan. Dalaygon ka o Dios ning takna, ihatag ka namo karon ang kaalam nga langit nun kauban sa among mga kaigsunan nga nagapamati og nagasunod karon sa ngalan ni Hesus nga among bugtong nga manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat, Pastor. Niini karon sa ato ang pagtuon mga kapaglaom ang uluhan ang bag-ong Jerusalem. Kung imuha nga tutukan ang mao nga uluhan gitingban lamang kini og tulo ka mga pulong. Yes. Apan uban niining iyahang topiko karon nga atong paghisgutan adunay dalasab niining una nang pangutana og panghuna-huna. Tungod kay nagisgot mo gud ni kapaglaom, Pastor Bohos, yes,
ang bag-ong Jerusalem. Umiyon ka pastor og bag-o sa ato pa dani daan Dunay ani. daan, dunay daan. Dunay daan. Yeah. Og asa maning daan ni ini. No? Yes. Karon ato kini nga tagaan og pagtagad mga kapaglaom og mga higala unsay buhi nga mensahe alang kanimo kanako nga gipadayag sa Dios gikan sa iyahang mga pulong pinaagi sa ato ang suhito karon. Nasayod kita nga ang dapit nga sa diin didto ang Jerusalem didto karon sa Israel. Gitawag kini og Jerusalem. Yes. Nga sa diin pinaagi sa pagpangulo ni Solomon natukod kining mao ditong templo usab no sa Dios ug mo kining dapit nga kung sa diin didto ang mga katawhan sa Ginoo. Yes. Ang mga Hudiyo nga karon mo kining kasamtangan gitawag og Israel. Yes. Og mo kini ang dapit nga sa diin didto gayod na nimuyo ang mga katawhan sa Ginoo sa daang tugon. Gani kaniadto sa panahon sa mga pagkabihag sa mga katawhan sa Ginoo, kanunay gid sila mao magtutok og mo lingiw gyud balik dito sa ilahang pinalangga nga syudad ang Jerusalem. Kadumdum mo mga kapaglaom og Pastor Boss nga si Daniel sabtan dito sa Babylonia, magampo siya, buksan niya ang bintana unya moatubang gid siya dito sa Jerusalem. Yes. No? Og kining Jerusalem mga igsuon mga kapaglaom nga kaniadto ilang gikapuy-an mo kini ang yutan-on nga Jerusalem nga ang Dios maoy naghatag og ideya sa pagpahamutang niini apan nagamit siya og mga tawo nga maoy mihimo gayud sa pagtukod niini. Apan ang maong katahom sa Jerusalem nga kaniadto dili na sa mao susama nga ato ang makita og unsay naa karon kung makaadto ta og Israel, no? Abi niyo mga kapaglaom daghan gyud sab sa mga pastor nga ganahan gyud makaadto ning dapit dito sa Israel nga makita kita sa Jerusalem. Yes. No? Way sa payan og dili makaadto og Amerika sumala pa sa uban og basta makaadto lang aning dapit nga diin dito sa Ginoong Hesus og mga tinun-an kaniadto og bisan pa mga katawhan sa daang tugon. Karon kaya nga ato ang pagatunan ng bag-ong Jerusalem asa man ni siya karon, no? O kanus man ni nato makit-an o kanus man ta makaadto aning bag-ong Jerusalem. O kinsa man ang nagtukod gayod niini. Nasayod kita sa tangingon nga kaniadto ang Dios nagpuloyo sa maong pagtukod sa Jerusalem o sa templo apan tao ang nagtukod niadto. No? So sa dayon na nga si Jesus mga kapaglaom sa diha nga kayab na siya balik sa langit gikan sa iyahang pagpangbisita sa mga tinun-an human sa gikan siyang pagkabanhaw sa pagkayab niya balik sa langit siya sulti sa iyahang mga tinun-an diha sa Juan kapitulo 14 ngadto sa 3 nagaingon siya nga dili malisang ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios og sumalig kamo kanako og mingon sa diha nga sa balay sa akong amahan og dito daghang puy-anan. Ang isa nga mobalik ako nga og kuhaon ko kamo nga aron diin gani ako atoa usab kamo. Og nining pulunga diha ni Hesus sa Juan 14 ngadto sa 3 mao kini ang mahimo natong sukaranan sa ato ang pagtuon karon ining topiko nga bag-ong Jerusalem. O gani adunay mga pipila ka mga butang o mga bahin nga maghatod kanato sa pagkat-on o paghibalo o pagsayod partikularmente gayod ning atong topiko karon. Yes. Kanos man gyud ni nagsugod ning pagpanglantaw sa bag-ong Jerusalem sumala sa Biblia kay nagisgot naman ni karon og bag-ong tugon, no? Pero ato ang paklion sa Biblia kung sa daang tugon gisgutan na ba ning bag-ong Jerusalem? No, na ba suhito niini karon una mga kapaglaom ato kamong gihangyo nga magkig-uban sa pagpakli sa inyong mga Biblia o kahapon na mo mga cellphone namo sa inyong mga trabaho pwede ra ninyo madalikyatan og browse diha sa inyong mga cellphone. Pwede nyo paklion dara mga igsoon, mga higala, kapaglaop sa Hebrewanon 11 versikulo 10. Kinsa man ang gitala sa Biblia nga nagisgot na
sa pagdangat ni gitawag nga bag-ong Jerusalem. Na kita diha sa libro sa Hebrehanon 11 versikulo 10. So katong ang iyon ato ang partner kapaglaom Pastor Boss Yes. sa pagbasa alang kanato karon. Hebrehanon 11:10 nagkanayon ang pulong sa Dios kay siya nagpaabot man niadtong lungsod nga may mga patukuranan kinsang magtutukod og magbubuhat mao ang Dios. Salamat kay ni ana Pastor no. Kani naghisgot diha Pastor nga kaning siya kung imo ning basahon ang di pa maabot kining mga tekstuha dining versikulo 10 nagisgot kini kang Abraham. Yes. Si Abraham subala pa dinhi sa bag-ong tugon siya nagpaabot ni adtong gingon diha lungsod nga ang patukuranan ang magtutukod Ang dili Dios. tao ang Dios gyud mismo. Yes. So karon gitubag sa unang nga teksto nga mga kapaglaom nga kining bag-ong Jerusalem ang nagtukod niini dili na tao mismo na gayod ang Dios sa iyahang kaugalingon. Ug asa man nato makita diri sa kalibutan karon nga kanang tinukod sa Ginoo nga Jerusalem literal nga ang Dios gyud mismo nagtukod. Wa pa kita Pastor no? Yes. Balik ta Pastor Kim sa kini bitong kasaysayan sa Jerusalem sa Yes, daan. Kay ang atong pagtuon manggod karon is bag-ong Jerusalem. So naagyoy daan, naay original nga kuan pero dili lang ang Dios mo agyoy nagtukod niadto. Kay sa kasaysayan kung ato makita diha sa mga encyclopedia or sa history gyud mga kaigsunan, kini diyang Jerusalem Pastor Kim is one of the world's oldest cities with a history spanning over 5,000 years. So imo makita ba nga usa siya sa pinakakaraan nga syudad. Baniog na nga syudad kaniadto pa. Kaniadto pa. Dini sa Cebu, kung taga Cebu mo mga kaigsunan, ang pinaka karaan dini nga street, mo lang gitawag nila nga Colon Street, di ba? Oo, diri sa Cebu City. So sa Biblia pure pasukim ug sa kasaysayan, ang kining Jerusalem mo gini siya usa sa pinakakaraan yun nga syudad. O gani nagingon pa gud dinhi pasukim nga panahon sa gingharian sa pagsugod na sa kining Israel nga gingharian sa Huda. Kung atong makita ang primerong hari sa Israel wa may lain si King Saul, si di ba? Saul. King Saul. Apan kini diing bag-ong Jerusalem, according to the Bible, the Israelites history of the city began on 1000 BC or BCE with King David's sack of Jerusalem, following which Jerusalem became the city of David. So sa ato pa kini diay siyang Jerusalem, capital of the United Kingdom of Israel, mo ning tawag sa City of David. Syudad ni David. Kay si David baya gud mo'y pinaka kasi may panduhan baya nga human nga mibiya ang blang espiritu kang King Saul tungod sa iyang pagpagahi sa iyang kasing-kasing, unya sa iyang jealousy, si David ang sunod niya and David was considered as a man after God's own heart. Og dito niya siya di ay Pastor Kem ang gitugutan sa Ginoo nga mahulma kining bag-ong kining Jerusalem. Kining daan nga Jerusalem. Mo din nga dito matingala mga kaigsunan nga si Ginoong Hesus iyag yung giila nga lahi si ni David, di ba? Son of David. Kay si David gud mo ay nag-ano ni Pastor Kim kining daang Jerusalem. Og si Kristo isip siya anak si ni David. Murag iyang i-restore kining karaan nga Jerusalem. Munang bililhon ni kining pagtuon dili lang kay nga bagong Jerusalem. Kay sa daan pa daay sa kining daang pang Jerusalem, significant na kay Pastor Kim. Importante na kay siya sa gingharian sa Ginoo. Because Christ sa iyang pag-ani sa kadong panahon, maghimo naman siya iyang gingharian yun nga dili na mapukan Pastor Kim. Kay si David mama ang katong hari nga kinang pinanggaan kay gani kung si Haring David bisag nakasala siya pero giilaman gyud siya sa Ginoo nga pinangga gyud siya a man after God's own heart. Unya ang sunod po niya nga hari nga mao si Solomon usa pud ka paborito pud sa Ginoo. Naapuli na nga siya gani ang gitahasan sa Ginoo nga mutukod niya atong templo. So mao na Pastor Kim. So balik ta dinhi sa kininang bag-ong Jerusalem at least ato nang
na nakuha ba ang kanang background yun niining daang tugot daang Jerusalem. Sakto na nga si Abraham mismo gisaad ni daan pasugim. Gisaad na daan nga tungod kay malumpag man ni siya, magunob man ni siya, maguba man ni siya. Apan dunay himuon ang Ginoo o iyahang i-restore kining bag-o na nga Jerusalem pasugim. Og si Abraham naglaom niini pasugim. Nga ang mutukod na dili na si David kundi ang offspring na ni David ko ang iyahan nga kanang ang iyahan nga kaliwatan nga mao lamang si Ginoong Hesus nga muhari siya sa wala na katapusan pasukin. Daghang salamat niya na pastor no dindot kay makapaglaom nga kini nga mga luyo nga mga sugilanon dinhi sa ato karon nga suhito. Gani kung imuhang tamdan sa daang tugon daghang higayon sab kining Jerusalem naguba. Yes. Sige, sabikan pa sa panahon ni Nehemiah. Yes. Nagtinguha gyud si Nehemiah nga makauli gid dito sa iyang dapit nga Jerusalem nga aron nga mabalik og patukod kay sa kagahi pus ulo sa mga katawan sa Ginoo. Itugyan sila Ginoo sa Ginoo ngadto sa mga dili magtotoo nga mga nasod. Sa ilang mga enemies. O silang mga kaaway. Og mao na nga gubaton sila og mga bihag sila og mga maguba ang Jerusalem. Og diha ni ana ilan na pong tinguhaon sa pag-restore niini. Ila nga man panahon ni Nehemiah nahitabo sab ang pagpatukod balik sa mga patukuranan ni ining gitawag nga Jerusalem nidto sa daang panahon pa. Yes, oo. Bisan pa sa panahon ni Daniel og daghan nga tawo dilan ni Jehoshaphat nga nagtinguha sa pag-restore ni ining Jerusalem og nga ang kaniadtong katahom ni ining Jerusalem nga manindot gayud kayo sa sinugdanan. Yes, nga syudad. Ang nga syudad nga napunihan kani sig mga bulawan ug mga hamili usab gyud nga mga pinili nga mga materyales gigamit. Wa na gyud na nabalik susama kanito gani niadtong 70 AD. Kining Jerusalem nabungkag ba gyud ni nasunog na gyud pa gyud ni sa diha nga giatake kini sa mga Romanhon ug nga karon wala na gyud siya babalik sa kaniadto. Kay ang kuha magpasukim ang syudad magud kana bang imo makita ba nga it's a center sa mga tao nga daghan imo makita ang mga tao nya unsa imo gusto nga gikinahanglan na ara dinha mo nang gitawag siya nga importante unya ang nakanindot ni ining syudara kay holy city meaning balaan siya nga syudad. Mo nga ang Ginoo gusto gyud niya nga ma-restore gyud siya sa iyahang gyud nga siya mismo gyud ang magmutukod pasukan. Kung yung mapod nga tagdon diha pastor, kaniadto ang mga nitinghuha sa pagtukod, tinuod mga tao to sila sa Ginoo. Pero doon nasab sila yung mga apan sa ilang kinabuhi. Pabitaw si David no nga tungod kay siya adon na may kamot nga madugoon kay siya warrior man gyud og nga bisan diha gipadayag kaniya sa Ginoo ang plano sa pagtukod sa templo sa Dios og niining Jerusalem. Gipasa ngadto sa iyang anak ang pagtukod gyud mismo. Kaniya giuna padayag ang plano sa pagtukod. Ug karon kini sila mga ginamit sa Ginoo diri sa pagpadayag sa ngalan sa Ginoo sa daang tugon pinagis pagtukod sa syudad sa katawhan sa Ginoo. Mga doon na sila yung mga kaapanan sa kinabuhi. Pero kini karong Jerusalem nga maang Dios gyud mismo magtukod wa na gyud kay makita nga apan. Wa na gyud kay makita nga mga kasawayan pa. Kasawayan pa. Og mo kini nakanindot karon nining bag-ong Jerusalem mga kapaglaom kay gitukod kini og usa ka magtutukod og panguluhan kini og usa ka pangulo nga hingpit nga mao gamhanan digid sa tanan nga mao ang Dios gayud mismo sa iyang kaugalingon. Gani unsa man dining dapita karon nga giandam ni Kristo mismo siyang kagalingon, di ba niingon sa gidina sa anong teksto nga moadto ako arog mag-andam ako dapit alang kaninyo. Sa Bisaya sa English po na nga pinulungan sa King James version, in my Father's house are many mansions. I will go to prepare a place for you. So unsa man ning dapita, klasihas dapit nga giandam ni Ginoong Hesus alang kanato. Akong basahon mga kapaglaom di Pastor Boss sa Hebrehanon kapitulo 11:16. Sumala padre nagaingon apan ang tinuod mao nga ilang gitinguha ang usa ka labi pa ka maayong yuta nga sa ato pa usa nga langitnon. Tungod niya na ang Dios dili maulaw nga pagaingnon siya nga ilang Dios. Kay siya nakaandam naman og lungsod alang kanila. Pagkanindot mga kapaglaom nga kini diay dapita usa ka langitnon
og maayo nga dapit or yuta. No? Sa ato nang giingon nga ganina ang katong kaniadtong syudad nga karaan sa Jerusalem gitawag to og yutan-on o kalibutanon ngano man kay naa didto pa ang mga kasawayan. Yes. Bisan pa nindot ang iyahang dapit pero doon nagyapoy mga bahin nga kasawayan o bisa labo na sa mga nagpuyo niini o sa mga nangulo niini. Yes. Apan karon kining dapit nga langit ng Jerusalem nagpakita sa usa ka hulagway sa usa ka dapit nga gawas nun sa mga kasawayan. Sala. Yes. So, wala sala na pa ba? sala, Pastor Kem. Wala na sala. Wala na mga krimen, Yes. dili na ka mahadlok bisang gabi ka. O well fact ang sa bag-ong Jerusalem, Pastor Kem, wala na dito'y gabi. Oh. Yes, kay ang presensya sa Ginoo, ang iyang kahayag, mudanag siya, walay kangit-ngit. Yes. Oh. Yes, sumala ka na sa gisulti sa Biblia. Yes, Pastor Kem. Ang Galacia 4 versikulo 26, Pastor Kem, ang ngalan gingan lang gyud sa Ginoo, Pastor Kem. Murag iyabang restore ang kining karaan. Ingon dinhi, apan ang Jerusalem nga anaa sa itaas may kagawasan kay siya mao ang atong inahan. Gitawag sa Bnesia og mooy inahan. Inahan. O gusto pa diha tawag sa Biblia, may kagawasan. May kagawasan. Ang Jerusalem nga anaa sa itaas may kagawasan. Meaning, the New Jerusalem nga tuwa karong gipundar sa Ginoo. Kay sumala ba sa Biblia, Pastor Kem, human nga masunog kini so pagkasunugod din man ang impierno. Yes, Basta atong natunan sa unang mga panahon, mga episode nga kining yuta mao ni siya ang dinhi pagkasunugon ang yawa. Kauban sa mga angheles niya nga mga katong katluan kabahin nga naapil niya, mikuyog kaniya ug sa mga baga nga pundok sa mga tao nga sama sila sa bunbun sa balas, dinhi sila pagkasunugon ug niya hangtod nga mahimo silang abo, mga kaigsuonan, mga kapaglaom, limpyuhon sa Ginoo, ibalik niya kining tawag bag-ong yuta, the new earth. Iya kini nga bag-ohon ug niya after 1,000 years human sa usa ka libo ka tuig nga pagbakasyon o paglingaw-lingaw sa mga niluwas sa Ginoo, itunton ang bag-ong Jerusalem. Pastor Kimoni siya, Yes. the new city, the holy city of God, the new Jerusalem, ituntun siya. Dinhi balik sa yuta nga mahimo siyang kapital sa syudad o kung sa kining tawag bag-ong yuta, bag-ong langit o bag-ong yuta nga sa diini-ini wala nay kagabion dito, lulun bulawan ug unya wala nay mga dautan. Pastor Kem, mao ni siya ang gitawag siya gawas don siya. Aduna siya ang Jerusalem sa taas dunay may kagawasan ug siya mao ang atong inahan kay kuha siya, Pastor Kem, nga murag kanibang gasa siya. Murag kanang gift siya sa Ginoo sa mga katawhan niya. Nga mao siya'y dito niya papuyon, dito po niya tigumon ang iyang katawhan panahon unya sa adlong igpapahulay. Kay naamang gyapon nato dito ang pagsimba sa Ginoo every Sabbath according to diha sa Isaiah nga mutapok ang iyang katawhan dito sa bag-ong Jerusalem. Yes, Pastor Ken. Anindot mga kapaglaom, no? Kaniadto manggod sa una tuyo sa Jerusalem nga daan nga mao kini mahimo nga instrumento nga sa diin ang ngalan sa Dios mapabaniog gayon Yes. sa tanang katawhan sa kalibutan. Kay usa ra man ang dapit nga nag-ila og Dios ang mao man ang mga Hebrehanon o mga Israelhanon. Apan niini karon sa bag-o ng Jerusalem mga kapaglaom, dili na aron nga danihon ang mga dili magtotoo kay wa na may magtotoo niini. Yes. Niining panahon kundi Puros na ni siya mga matarong. matarong. Kung dili mo na ni ang panahon nga makig-uban na ang mga matarong diha sa Dios. Yes. Kung gingon ni pastor, gani makita ka na diri sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10, nagingon siya, apan ang adlaw sa Ginoo maabot sama sa usa ka kawatan ug unya ang mga langit mga wagtang uban sa dakong dinaguop Yes. ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa labihang kainit Yes. ug pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat ani ini. Yes. Mao kining
bag-ong langit sa bag-ong Jerusalem sa bag-ong langit ug bag-ong yuta kining kalibutan. Yes. Din higapon iya pakanaog sa Ginoo. Og mao kana kanindot mga higala igsuon, ato karon nga gituki manggod mga higala nganong naa man ni tungod kay ang Dios gusto gyud sa Dios mismo nga siya na gyud ang muhari na Yes. sa ato ang kinabuhi. Na kini Pastor Kim makita diya sa pinadayag 21. Yes. Katong bitaw atong gihisgutan nga ituntod sa Ginoo Pastor Kim ipakanaog. Pinadayag 21 bersikulo 2 unya loksuta sa 10. Ingon dinhi, og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem. Mo ni sa siya ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. Gitagana maingon sa usa ka pangasawunon nga gidayan-dayan alang sa iyang pamanhunon. Og diha sa espiritu gidala niya ako ngadto sa usa ka dako og hataas nga bukid ug iyang gipakita kanako ang balaang syudad. Ang gipakitaan ni Pastor Kim si Juan. Si Juan sa diha tuwa siya dito sa isla sa Patmos. Ug unya kini mao ang Jerusalem nga nanaog gikan sa langit o gikan sa Dios. So meaning, sakto ang gisulti Pastor Kim nga kining bag-ong Jerusalem, ang Dios gud mo ay nagtukod nini kay gikan kini sa langit o gikan sa Dios. Siya gud ang nagbuhat. Muna tawag Pastor Kim ba katubi taw iyang saan sa Juan 14. o 14 nga ayaw mo og kaguol kabalaka kay mo adto mag-andam og mga luna. Di ba? Imo makita niya na mga kaigsunan. Mauni ang gipreparar sa Ginoo og kini gidayan-dayan alang sa iyang pamanhunon Pastor Kim. Murag kanang murag bride ni siya. Oo. Nga maoy iyang sa mga pamanhunon niya. So imong makita ba nga kining bag-ong Jerusalem usa ni siya ka gasa sa Ginoo. Usa niya ka kanang gitawag nga mao ni siya pinaka ultimate na to nga kalipay nga makapuyo ta ni ining bag-ong Jerusalem. Kay sa ato man gud dining Pastor Kim nga gipuy-an dili nimo kuan ba nga nayuban dato, nayubang pobre, walay balay, nag-abang lang ka, nya luoy kaay ka din nag-antos ka init kayo pero dining panahon na mga kaigsunan wala nay pinalabi, wala nay ingon nga kanang luoy imong balay kundi tanan Pastor Kim equal na ta. Sumala sa saad sa Ginoo nga kitang tanan iya gitang dadon didto sa iyang gingharian. Kung kaning giingon nga bag-ong Jerusalem mga kapaglaom man sa lungsod o syudad, abot pasabot diay nga unya ini pa kanaog ni ini sa Dios aduna na lamay usa gayud ka syudad sa tibuok kalibutan. No? Tinuod na. Daghan mo kayo og mga syudad pastor no, daghan kayo og mga nasod. Yes. Pero kung mawagtang man gyud na, mawagtang man gyud ni tanang dapit sa kalibutan no, kang Jerusalem nga daan nga giila gyud sa daang tugot sa katawan si Ginoo. Mawagtang man gyud na apil kay hinluan man si Ginoo pero mobalik gyud ay kina bag-o na og unya niining kabag-oha nga Jerusalem, Dios na mismo mao ang hari og presidente. Yes. Nga siya ang nagtukod. Siya nagtukod unya kaning gingon diri nga sama sa pamanhonon nga gidayan-dayanan tungod bang gayud kay ang Dios manggod sa iyahang pagtukod niini iya kini nga gihimo sa pinaagi og mga dili basta-basta nga mga materialis. Yes, tinuod na. Kani dunay mga pipila diri gihisgutan diri mga kapaglaong nga mga materialis gihimo sa Ginoo nga ang kining syudad no nagaingon sa diha sa bersikulo 12 sa 21 sa pinadayag kini adunay dako nga mahabog nga paril may napulog duha ka mga pultahan ug ang pultahan ana ay napulog duha ka mga manlunda. Yes. Og diha sa pultahan nasulat ang ngalan sa napulog duha ka mga banay sa kaliwatan ni Israel. Yes. Ang isa og sa sidlakan may tulo ka pultahan sa amihanan kay kwadrado man ni mga kapaglaom no? So kada panid dadunay tulo ka portahan nga mo suma total siya og 12 ka portahan. Yes. Og sa maong portahan kada portahan na dito ang manulunda no? Og dula dito nagapong si San Pedro nga naghawid dito og sunoy no. Wala. Si kuan si mga manulunda. Isa og unya ang paril sa siyudad may napulog duha o 12 ka mga sukaranan no o pundasyon. Og kanila ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostolis sa kontriniduta no.
nga Tinuod na. sa ato pa kung gisulat ni ilang mga ngalan dito, pastor. Siguro na gini Sigurado. sila nga malangit. Kini Oo. sa kay isulat sa Ginoo dito ilang ngalan nya di maluwas. Wala sila dito. Muna bitaw, Pastor Kim, ang advantage sa atong 12 ka mga apostoles. Yes, ika-13 ba po si imo makita si Pablo. Oo. Pero kining 12 Pastor Kim, imo makita gyud nga sure gyud Pastor Kim. Kay ang ilang mga pangalan nasulat na dito sa mga haligi o sa mga pultahan sa Jerusalem. Yes, Pastor Kim. Og dito sa matag portahan na dito nasulat ang 12 ka bana sa Israel. Di Yes. naman nato materis pastor no og asa ta masulod nga portahan og puta kabaw kung sa paagis Ginoo nga ang musod kaliwatan ba na ni Reuben ni Benjamin, ni Benjamin ni Joseph, Manasseh ni Joseph yes, no. yes. Pero importante makasulod ta dito. Wala kabalon si pamaagis Ginoo og bahaygon ba na niya nga diri ka sulod ka diri ka kaliwatan pero mao ka na dito mga kapaglaom nga giingon sa Biblia og mao sab kini og ang nakisulti kanako ingon pa ni Juan ingon sa bersikulo 16 ang syudad nahimutang nga kwadrado may gitas-on sama og usab iyang kalapdon square kwadrado gyud. Yes. Og pinaagi sa iyang barahan iyang gisukod ang syudad kini may 2,000 og 4 ka gatos ka kilometro or 2,400 ka kilometro square kilometer ang iyang kalaparon og kunting dakwa. Og ingon pa sa uban gumulibot kuno ka sa Cebu, Santander nya balik diri sa sentro nalang kuno na mga 200 kuno ka mga kilometro no. Pero kining 2,400 ka kilometro nya kwadrado Yes. pagkadakuan ni mga kapaglaom ug ningon sa diha og isa kini may 2,000 o 2,400 ang kalaparon unya ningon sa diha gisukod usab ang parel niini nga may mga kanuman og 6 ka metro sumala sa sinukdan sa tao nga may pagsukod niini sa mga manunda. Ang parel hinimog mga batong haspi o jasper stone. Unya sa padiha lonsayng bulawan. Yes. Lonsayng bulawan ang syudad niini nya matin-aw mura og bildo. Okay. Ang mga patukuranan sa parel sa syudad gidayan-dayanan sa tanang matang sa batong hamili. Ang nauna jasper, ikaduha sapphire, ikatulo chalcedony, ikaupat esmeralda, ikalima sardonica, ikaunom carnolina, ikapito crisolito, ikawalo berilyo, kasiyam topasyo, ikanapulo crisopaso, ikanapulo usa jacinto, ang ikanapulog duha ametista. Ato ning gibasa mga kapaglaom kay aron ato mahanduraw ba nga unsa gyud ay ang katahom nga giingon sa Dios nga iyang gianda mga puy-anan dito sa langit. Yes. Nga gani wa pa ta kakita diri nga niingon nga nagbagamit og bato or balas. Yes. No? Wa Wala. pa poy giingon diri pastor o makapaglaom og kabilya. Wa pa gyud. Puro pa gyud mga bulawan og mga hamili nga mga bato. Yes. Insya og ang napulog duha ka mga pultahan hinimog napulog duha ka mga mutya o perlas. Ang matag usa ka pultahan hinimog usa ka lamang ka buok mutya puro mutya no o perlas og ang kadalanan sa syudad lonsayng bulawan. Matin-aw murag bildo. Tipik lamang ni mga kapaglaom sa ato ang makita sa Biblia. Yes. Pero unsa na lang gid kaha og naa kan ining syudad nga lonsayng bulawan. Yes, actually Pastor Kim, mo ni ang pananaon nga gipakita ni sa Ginoo ngadto kang Juan. O kini tinuod mga kaigsunan nakita gyud ni Juan mismo og iya ganing gisulat. Mutingon ni Pastor Kim, unsa nagigka ba kung dili lang kay nagsudong ta karon sa kining ginarate ni Juan. Kung unsa iyang nakita, unsa ka kanindot yug kung naa lagi ka didto Tinuod, nga sa diin nga imong sa ato karon dinhi Pastor Kim ato pa man gitun-an ato bang murag gi-imagine lang nato nga bitaw no usa ka no kada ganing makakita kung naa lang kay relo gani nga kanang gold plated mahal naman gani. Mahal na. Oo, kanang uban na mga singsing although ang Adventist wala man tay kanang mga dayan-dayan nga kanang kwintas o mga alahas pero ang uban naagi pagtaguan lang Pastor Kim pero wala lang ginlagi na display kay usahay man gud mga kapaglaom mo ni siya ang hinungdan sa atong garbo. Pero dito sa langit Pastor Kim ang gibasa ganihan ni Pastor Kim sa pinadayag nga matag pultahan o matag parte niini adunay laing-lain nga klase nga mga precious stones o kalabanan niini kadtong mga bulawan yun mga crystal, sardonyx, beryl, sa pa din na
nga puros gyud mga presyoso ug mga mahalon nga mga bato, Pastor Kim. Mga hamili. Yes. oo. Pagkanindot mga kapaglaom, no? At gibasa man ko ganina ni Pastor Boss nga sama siya sa usa ka babae nga pangasaw-unon. Pangasaw-unon. Gidayan-dayanan. Yes. Abot pasabot sa Ginoo o ni Juan nga gidayan-dayanan, mao kini ang paghulagway nga napunaan sa mga hamili nga mga bato. Yes. O mga bulawan nga wa pagyud say sarang makatugbang dinis kalibutan unsa man kanindot sama ni ining dapita nga wa pa pag-ingon di sa kalibutan nga puro bulawan nga syudad wa pagyud pod sab. Yeah. Wa pagyud sab pero na may ubang mga syudad pero bisan gani usa ka building lang o kwarto Wala, syudad maglisod man gani. Naay mga bulawan nga gipanghimo nila kanang sa mga pawn shop kanang bitong mga jewelry shop Oo. Pero kani karon mura ka pod og makakatawa sa bakay. Dito mura og ang kawatunon dito bato na lang. Kay murag mo may mahal dito na bato, no? Pero ang nakanindot Yes. mga higala mga kapaglaom dugang pagyud niini nga sa 22 og wala na ako'y nakitang templo sa siyudad. Kay ang templo niini mao man ang Ginoong Dios Yes. nga magagahom sa tanan og ang kordero og dito Yes. wa na templo sab. Yes. Kay na naman gyud ang Dios mismo. Mismo, Pastor Kim, kanang New Jerusalem, muna siya gitawag capital na siya, Pastor Kim, sa bagong langit o bagong yuta. So meaning, usara, Pastor Kim, ang sentro, the New Jerusalem. Nga sa diin, wala dito'y kangit-ngit, wala dito'y kagabion, puros dito'y igsuon, kahayag. Kay ang trono sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo, anaa kanunay. Tinuod ka na pastor. Yes, Pastor Kim. Kay nganong sa pinadayag, Pastor Kim, gisulti din nga ang bagong Jerusalem sa gitagana sa ingon sa usa ka pangasaw-unon. Ngano, Pastor Kim, tungod kay kita baya nga mga anak niya, Pastor Kim, kita nga mga kataguhan niya, gisimboluhan ta sa kitawag niya the church, diba? The church. Nga mao ang bride. Di ba? Sa 10 virgins, ang wise mo to gisimboluhan sa iyang iglesia. Oo. Oo. Now, kinsa gani ang groom? It is Jesus Christ. So, kining New Jerusalem, si Kristo ang nagtukod nini, siya pud mismo gid ang nag-andam nini gikan sa Dios. Mura siya munipoy anan sa groom ba Pastor Kim? Nga makita ba? Siya ang groom or siya naa dito ang groom. So kining kita nga mga anak niya moadto dito aron diin mao ni atong pagapuy-an Pastor Kim. So the groom itself naa dito si Jesus Christ o kita nga iyang pangasaunon ang church nga putli mao ni siya igsoon nga mao dito moadto dito iyang pagkakuhaon ta niya. So mura bito nga kasal Pastor, mura ba ganang kasalan Pastor Kim. Muna nga ang pagbalik sa Ginoo gi-consider sa kanang the parable of the wedding. Diba? Katong parabulo sa kasal sa Biblia nga sa diin katong bitong naihari Pastor Kim nga ang iyang anak kaslunon nga naa ditoy mga tao nga iyang giimbitar apan wala tagad. Oo. Invitasyon. Yes, mao ni siya Pastor Kim. Mao ni siya. Yes, Pastor Kim. So daghang salamat kay na pastor no. Usa na lang gayud ka taho mga higala nga ang maong syudad gani dugang pa sa mga pipila ka mga teksto. Naingon siya nga ang syudad wala magkinahanglan og adlaw o bulan Yes. sa pagdan-ag kaniya. Yes. Kay ang himaya sa Dios mao man ang iyang kahayag. Yes. Ug ang iyang suga mao man ang kordero nga mas Hesus. Og pinaagi sa kahayag sa syudad managpanglakaw ang mga nasod ug ang mga hari sa yuta na nagdala sa ilang himaya ngadto nini. So Yes. ang magdala og kahayag niya na ang bagong langit ug bagong yuta karon mga higala The New Jerusalem. ang bagong Jerusalem nga Yes. dito nagpuyo Kay ang Dios. pure gold siya Pastor Kim. Musidlak god, no? Mo ba ni Pastor Kim ang gidumtan gyud sa yawa nga gusto niyang ilugon. Ang tawag ang kampo sa mga balaan, di ba? Sa di pa man gud sunugod ang kining yuta Pastor Kim. Tuad didto ang mga dito pagkadadon na sa Ginoo, mga balaan. Puyo. Oo. Unya sa diha nga buhion sa Ginoo after 1,000 years. Katong mga daotan kauban sa yawa sumala sa Biblia nga magbaton sila og grabe gyud nila nga murag ilaron pag utto sa yawa ang mga tawo nga buhi na nga murag nakabuhi na siya sa sirkumstansya sa pagkagapos o sa kalibong katuig og ilahang libutan ang campus mga balaan. Mao ni ang bag-ong Jerusalem Pastor Kim. So mao ni nga suko kay ang yawa ni gusto niya nga ilugo ni. Gusto niya nga kuhaon ni kay mao ni siya ang sentro
mao ni siya ang syudad nga sa diin ana ang Dios ug ana ang iyang makatawan kita Pastor Kim kaluyan sa Ginoo ihatang grasyahan ihatang kaluyan mga kaigsunan makapuyo gyud ta kung kita musunod kaniya mga kaigsoon bilang iyahang mga kanakan Pastor Kim. Daghang salamat na Pastor ngadto sa atong mga panapos dugang niini mga kapaglaom sa og ang iyang pultahan dili gayud pagasirahan sa maadlaw kay wala may gabi dito. Yes. Ilang pagadad-on ngadto niini ang himaya ug kadungganan sa kanasuran. Yes. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw Yes. nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o pagpamakak. Kun dili sila lamang nga naisulat diha sa basahon nga iya sa kordero Yes. sa basahon sa kinabuhi. Amen. Nakadumdum ko mga kapaglaom Pastor Boss, kanta ta sa una nga balay ko sa langit. Nagasidlak-sidlak. Nagasidlak-sidlak Yes. nga balay ko sa langit nagasidlak nga luyo sa panganod. Kanta yeah. pa nga Ginoo Ginoo hinumdumi ako Yes. sa imong pagbalik mo balik gid siya. Yes. Nya sa katapusan gibasa nato sa teksto na isa nga ang ako nga ngalan nahisulat dito Yeah. no nga ang lamang makasulod dito niining bagong Jerusalem managpuyo o manubli nini katong mga ngalan nga nasulat Yes. dito sa basahon sa libro sa kordero nga mao si Ginoong Hesus. Amen. Unsa katahom mga higala kapag laom Pastor Buhos? Yes. Ang giandam sa Ginoo bisag unsa kanindot atong balay dinhi o pinakanindot man sa tibuok kalibutan wala ra kini gikatugbang sa unsa giandam sa Ginoo niya sa palaboton. Yes. Kung dili man tanindot diri balay mga kapaglaom ug nag-abang ra sumala pa ni Pastor Boss aduna giandam kanimo nga mansion didto sa langit. Amen. Ug managtutok ta niya ng adlaw sama ni Abraham nga managpaabot gayud nga matinudmanon og mapinadayonon niya ng syudad nga ang Dios na gyud mismo ang nagtukod. Buot mo ba higala igsoon kapag laom makauban dito ug makapuyo dito. Ako man nusab kami ni Pastor Muhammad. Yes, praise the Lord. Ug daghang salamat kayo sa inyong pakig-uban. Salamat Pastor Bohos Amen. sa imong pagpaambit sa mga kaalam o kahibalo nga nahimo kini atong pagtuon karon. Apan sa dili pa kita mo takop aduna ka bay mga pamilya nga mga panapos nga mga pulong alang sa itong mga kapaglaang Pastor. Yes, mauna siya Pastor Kim ang bagong Jerusalem kini nagsimbolo kini sa presensya sa Ginoo sa iyang syudad nga siya mismo ang siya gyud mismo ang nag-andam niini og gikan gayud kini sa Dios og naglaom kita nga bilang iyahang mga bride no iyahang mga pangasaunon magpabilin kita mga igsuon nga matinumanon diha kaniya aron iyatang kuhaon dadon dito sa iyang gingarian. Pastor Kim. Daghang salamat Pastor o daghang salamat sa Dios nga naghatag kanato og buta nga ato nga kanunay nga pagatutukan sa unahan nga mudangat gayod o nga kini naghatag kanato sa dakong paglaom nga ang tanang butang nining kalibutan na wala ra gyud ikatugbang sa unsang butang giandam sa Ginoo kanato sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Yes. Napupos ang atong panahon mga kapaglaom, kapaglaom Pastor Boss, apan Yes. sa dili pa kanato pagkatapuson ato kini nga pasalamatan sa Ginoo pinagi sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Daghang salamat kayo Ginoong Dios usa ka dako nga pagpadayag nga among nahikabatnan nining pagtuon nga usa ka matahom o walay ka kumpara nga dapit nga imong gitagana alang sa tanan nimong katawhan. Yes, Nga Father. sa diin didto na managpuyo ang imong katawhan sa walay katapusan uban kanimo sa dayon o nga sa diin kun atoa ikaw adaa wala nagi problema pa o nagi paghilak pa Ginoo og puro na lamang pagmaya o pagdayeg o pagsimba ngadto sa walay kahangturan. Yes, Lord. May nagaampo nga ikaw maghatag ka namo og pagbati sa mga butang imong giandam alang kanamo nga dili unya malaylo ang among mga kasing-kasing sa mga tanyag niining kalibutana nga mga temporaryo lamang. Ikaw magapan benisyon sa among mga kapaglaom og sa niini nga programa nga sa diin kini maghatag og giya og suga sa among mga paglakaw niining kalibutan nga makadangat gid kami ni adlaw ikaw mo padayag kung makikuban kami kanimo. Yes, Father. Ining tanan among gitugyan kanimo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus ang personal nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pakiguban sa usa na pod ka manilampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment nining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes ug i-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines.
Kuyog na punta sa sunod episode, matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Ug ang replace niini matag Miyerkules maoras sa gihapon nga oras diri sa Hope Channel, Central Philippines ning atong pinangga nga tulumanon, Pulong sa kinabuhi.